Yung Bascostet isi. Bascostet isi. Alagi Bascostet man. Bascostet. Ha? Hi guys, hello. Welcome sa ato ang YouTube channel ni Madam Pislat guys no. O karong buntaga guys, sa narong orasa alas minus 15 para alas 6 guys sa kabuntagon ni ako karon sa Carbon Market guys, Cebu City. Di arat ang mao ni ang view diri guys sa Carbon no. Daghan kaayo ang mga tao, mga kuan nagkadaiyang nga mga utanon, mga prutas dara diri napita guys. Guys, arita diri sa mga nangka, daghan kay nangka, jackfruit. Wow, kadaghang nangka guys. Awa oh. Sa pilang kilo ani dam? Sa pila? 80 kilo. 80 kilo sa nangka guys. Kutigyon daghan na. Guwapa bitaw kaayo. Guwapa kaayo guys ang mga nangka. Diba? Arita diri guys sa kuan. Tanawa guys. Ito daghan na. Oo, murag mahal ka nang naong meron. Mahal ka nang, ha? Pinta ka na pila. Pila daw nante. 100 lagi. Pero ang avocado, guwapa kayo. Pwede usa ka kilo. Alitag usa ka kilong avocado guys kay kanang avocado ba atong ikuan, atong lanlanon, good for the health. Sa kilo. Dili usa karira avocado. So, daray daghang kay melon guys, grabing melon. Magpalit mi diri upat ka buok. Yung Bascostet isi. Bascostet isi. Alagi Bascostet man? Bascostet. Ha? Ha? Bascostet? Oh. Kuan ba? Bascostet isi 1 kilo. Wa kasabot? Aw. Bisa, ha? Bascostet isi. Bascostet isi. Toasted? Posted. Toasted? No, Bascostet isi. Ako sa buto siya, isunod dong. Ha? Baskuan. Dara. English. Kanin na lang. Alin? Ha? Alin, ari dahil ka... Kini Bascostet ay... Toasted lagi. Dili. Toasted. Posted. Kanang pila ba? Ah, tama mo. Tama mo magay mo. Saya day mo lisod suron. Beta. Kanang sakto. Mao na among gipangita nga tubag. Suporte. Mao na among gitubag. Ano, vlog. Mao na among gipabog nga tubag. Nagngangalan taon nila mo sa Joke lang to guys, joke. Ako silang joke karong buntaga kay mga serious kay ilang mga naong guys. Ginerman to guys, Bascostet ang ilang sabot, toasted kuno toasted nga bread. Joke. Asang Alami sa kape kana lang 5. So dara guys, daghan po kayo diring apple.
Wow, kagwapa man ana lagi. Wapa, uy. Oh. Lami pag yun. Oh. Kamura? Nya, Kaduhan akong madam. Basco State mana? Basco State? Ha? Oo, crispy. Ha? Crispy na Deco siya. State? Oo. Coasted? Toasted. Ah. The Basco State. Ay, Basco State is Sabi siya, Korean. ha? No, no best. No best din. Toasted toasted. Ah. Okay, one carton. One box. One box. Okay. Thank you. Dankeschön. You're welcome. Grabe jud kayo ang mga lansones naabot usa ka trakan. Pero oh. Wow. Pagpila ka aning kuan. Dam. Madam, Bascos Tedisi. Bascos Tedisi. Ha? Bascos Tedisi. Oh. Ha? Dili na siya toasted. Basta dili na apple. Aw, dili apple. Oh. Di Bascos Ted ba? Kilo. Oh, kilo. 20. 20? Kilo. 20 20 kilo. 20 barat. One box. Maigo ang pila man ka kilo ang one box. Apo. So maigo lang 160. Yang balik. Among retail diri 200. Oo ba? Mas makasave ka og imo yung 1 box. 10 kilos man eh. Gasto pa man yung plastic ano ma'am. Dito. Duha lang. Ang plastic din din. Palitag ka ng grapes guys. Puting mahalag yun guys. Tag 200 ang kilo. Pero di bale na kay ako man sa nag-deserve man po ng akong hatagan ani. Is manood mi diring dapita o unsa ka ni diring dapita dali. Nag-aaso man. Darang mga gwapa kay mangga. Wow. Hala. Tara guys. Grabing mangga, tagpirang kilo dong. Oh, uy, aslong ka ng aslong? Ano yung tamarindo ba? Ay, tamarindo guys. Bago pa silang nangabli dire guys, ang peanuts nga stand. Diya lang ka dek, apostan. Are meron. Pila po? Madungan ng tao. 50 lagi? 50. Nara oh, pila na putos dong? 130? Pila boss? Ini lang. Avocado guys, tara. Isa ba yan? Kaya kung tag plastic dong ari dong? Ngayon datong naa sila no kay makapili. Di, tabang ilang kupili bi. May makilo kay mahalin na ito day. Grabe. So guys, nalagay strawberry dire nakita namo dire guys. Gikan siguro ni sa Baguio City. Tara. Indot kayo guys. Oh. Wow, yummy. Di nata mo adog ka ng kuan Baguio. Kay nanay daghan dire sa carbon, pamalit na mo dire guys. Oh, dragon fruit. Tara, namunit lang mi dire kasamaan kami sa tindera dire guys. Tara, imo nakita di pakita dire dayo. Grabe. So, nya. Dara, tura tanawa sila dito bito. Grabe. Grabe kadaghan. Basco State ein kilo. Basco State ein
Ein kilo ba sa banana? 80 per kilo. 80? Oh. Tise na? It, 105. an? 100. 100 po? Oh. Okay. 80 per kilo. Okay. 1.3 kilos. Okay. This one, I will. German Ha? language. German. German. I is bin geboren in Deutschland. Oh, giufo ni Do mo. you have 5 pieces? 5 pesos. You have 5 pesos, niga? No. So guys, mao na to ang akong gipakita diri guys sa Carbon Market Cebu City. O kung kinsa may nakauyon aning akong gipakita guys, please like, comment and share sa YouTube channel ni Madam Kislat. Thank you for watching. Bye-bye.